usa kanato dunay mga abilidad ug talento nga gasa gikan sa kahitas-an. Gani anaa sa ato ang mga kamot ang pagpalambo niining mga talento aron kini mapaambit sa kadaghanan. Si Celso Pepito, 68 anyos, usa sa mga inilang artists dinhi sa Cebu tungod sa iyang Cubism style artworks nga naghulagway sa spiritual ug kultural nga aspeto sa mga Cebuanon. Siya natawo sa lungsod sa Daan Bantayan ug nigraduar sa University of the Philippines Cebu sa kursong Fine Arts niadtong 1981. As a painter, I have three important advocacy that I want to share to my viewers. So number one is love of God, love of the family, and of course is love of country. No? So the purpose of this aspiration is to help motivate my viewers to go back to Him. No? Isip deboto ni Santo Niño, wala gyud gikalimtan ni Pepito ang pag-apil sa imahen sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño ngadto sa iyang mga gidibuho nga mga hulagway. I'm trying to tell them that God is very important in our lives, you know. And Santo Niño is ang nakaninot sa Santo Niño kay bata siya, very lovable sa tanawon. So dili ka ma-intimidate to accompany him in your prayers, no. Pwede ka mo kuha gatong mga crucifixion, pero medyo kuha siya ka ng tragic bitaw tanawon, murag sad ba. Sa kapin 40 katuig niya isipintor, madasigon si Pepito nga ang iyang mga artworks makahikap ug makatandog sa kinabuhi sa mga makakita niini. One time, no, I have a one-man show in Isimigdamol, no, sa art center. And then somebody visits me in my visitor, no, siya. Alam mo sir, kahapon pag alis ko sa bahay, I'm very down. In fact, I wanted to make a suicide because I feel life is wanay hinungdan ba, no? Pagdaan ko sa art center, nakita ko yung exhibit mo. Binasa ko yung mga sinulat mo doon sa mga painting. Parang na-realize ko yung importance of being here, no? Kasi akala ko wala na tayong purpose as a person, no? So, because of that, nakahudaw na ko. Sakto din ako hihimo, no? Naka-inspire kang like people. Gipahimug-atan sab niya ang iyang tumo nga mahimong maayong sumbanan sa kabatan-unan karon. Isip usa ka pintor, gidawat niya ang hagit sa paghimo og sculpture alang sa usa ka all-boys school sa dakbayan sa Cebu aron mahimong pahinumdum alang sa mga estudyante nga mas mapalig-on pa ang ilang pagtoo sa Ginoo. Ang iskultura nga ginganlan og Making Holy the Family nga ginama sa bronze ang usa sa labing dakong artwork ni Pepito. Kini nahimong talagsaon nga version sa Holy Family tungod ang imahe ni Senyor Santo Niño ang kauban ni Mama Mary ug Joseph. It has been a plan of the school to put up a shrine, but with the limited space that we have, so we thought of putting a wall shrine. And in this particular project, it's a sculpture, it's a bas relief, no? And I think this is one of the rare works of Celso Pepito. This is going to be a good reminder for the whole community of Paris Springdale School, from our students to our teachers and our parents, of course, no? That's why it's depicting the Holy Family. Tungod sa iyang abilidad ug talento sa drawing, nakaabot na sa lain-laing bahin sa nasud ug kalibutan sama sa Malaysia, Thailand, Peru, Europe ug Amerika si Pepito aron mapakita ang iyang mga obra maestra. Bisan sa iyang kahinog na sa industriya sa arts, doon na paghihapoy mga pangandoy nga gustong makabot, isip usa ka pintor si Pepito. Gani padayong ampo ni Pepito ngadto sa balaang bata ang paggiya kaniya nga bisan asa pa man siya dalhon sa kapalaran, magpabilin siyang mapaubsanon ug masaligon sa Ginoo. God, what if imo kong tagag fame ba? Tagaan ko nimong success. Kaya na may tendency nga succeed na ka, dako imong ulo, ma-prideful ka. So everything is reachable for you ba. But I always ask our Lord ba nga, kung saan ka nako pag-manage ba? Just in case, imong successful, di ba? So, muna siya mga prayers nga, I keep on asking God to help me ba? Kini si Queenie Joligon, alang sa Sinulog 2025 sa MyTV Cebu.